Gi-implementar na sa Philippine National Police ang bagong rank classification alang sa kapulisan. Si Nico Serino sa report. Subay sa Republic Act 11200, giamindahan ang probisyon sa rank classification sa mga pulis. Ang kanhi PO1, mahimunang police patrolman o woman. Ang Mandaue City Police Office, miimplementar na sa bag-o nga mga ranggo. Gani sa ilang mga suwat o komunikasyon, mga bag-ong ranggo na ang ilang gigamit. Mato di Police Major o kanhi Chief Inspector Mercy Villaro, may mga adjustments hinuon nga mahitabo gumikan niini. Natay mga ginagmay na mga adjustment kay labi na sa mga bag-uhan ng mga pulis nga wala dili kayo sila familiar sa mga words nga dating gipanggamit nato during sa Philippine Constabulary like or sa ato ang AFP. Pero gamay ra ni siya nga adjustment and makuha ra na nila. Ang PO1 patrolman o patrolwoman, PO2 police corporal, PO3 police staff sergeant. Ang SPO1 ngadto na sa police master sergeant. SPO2, Police Senior Master Sergeant, samtang ang SPO3, Police Chief Master Sergeant, SPO4, Police Executive Master Sergeant. Samtang sa mga opisyales, ang Police Inspector, mauna ang Police Lieutenant, Senior Inspector kay Police Captain, Chief Inspector, Police Major, Police Superintendent, Police Lieutenant Colonel, samtang Senior Superintendent, ngadto na sa Police Colonel. Police Chief Superintendent, sama kang Regional Director Debold Sinas, tawgo ng Police Brigadier General. Sa Police Director o 2-star rank, tawgo ng Police Major General. Ang Police Deputy Director General o 3-star rank, magdala na sa ranggong Lieutenant General. Samtang ang labing taas nga ranggo, nga Police Director General, nga iya sa PNP Chief, hingpit ng tawgong Police General. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.